Maayong adlaw sa atong tanan. So karong adlaw di ay Sabado. So karon kinaang akong mama ug napod ang akong igsuon. So ingon mi nga mga tumig dagat ug mga ligo. So karon kay hunasman pag-abot namo ug karon nangita mi og kinhason. Sa among pagpanginhas wa ko kasabot kung unsa ni nga akong giagian. Na perti pang daghan nagtunok-tunok. Ug karon kay first time man ako da nangasamad-samad ang akong tiil. Ug karon kay mao na ni ang nahitabo. Nisuksok na sila dinha sa pagatpatan ug wala ko'y mahimo ug magbidyo na lang sa ilaha. Ug sa akong pagbidyo-bidyo niingon ang isa kay naa daw siya nakita. Wa ko kasabot kung unsa ang iyang nakita. Kay kini laging first time nato makaadto aning hunasan. Nataw man taog lasang. So mao na gini siya guys, nangita sila balat pisutan. Ug mao na ni ang among isa ka kauban nga si Undo. Nakakuha na siya og balat pisutan kay mao lagi nga kusog kaayo siya makuha aning balat pisutan. Ug karon napuro na lang tani balat pisutan. Wala bitaw mi kakita kung unsa jud ni siya. Inana ra rin na siya pagkuha kay ang amo ang lola kusog kaayo mukaon ani. So mao ning gikuhaan namo. Ug karon kaluoy sa Ginoo ang among lula naabot jud siya og 93 years old. Ug kani mao ni ang iyahang paborito nga pagkaon. So ang sa nakaila ani ang balat pisutan mao ni siya ang pagkaon sa atong mga katigulangan. Ug mao pud ni ang among gusto nga kuhaon. So karon kay wala man jud ko kabalo kung unsaon pagkuha ug niuli ko. Ug gihatag nako sa ilaha ang balde kay di jud ko kabalo makuha. Sorry na lang jud kayo kay napalpak jud ko. niuli na ko aning mga panahon na. Ug karon nag-hike ko ug dili na pud ko kabalo ug asa ko motunog. O pag-abot na ako kay naa na akong mga kauban gihatagan ko og kinhason. Ug karon mao ra to. Daghan kaayong salamat sa inyong paglantaw. Ug unta sa sunod makabalo na ko manguha og kinhason. Kay dili jud ko kabalo. Daghan salamat guys. Mao ni ang view sa amo ang naadtuan. So unta magustuhan ninyong tanan. Daghan salamat. Thank you for watching everyone. Kung kinsa tong nakagustuhan ni, palihog lang ko subscribe and like. O sa sunod na pudtang mag-vlog. Ug mao ni ang nahitabo namo kay manguli nami. Daghan salamat mga langga. Babush. Shout out kay ko sa akong mga igsuon o sa ako ang mga barkada kung asa man mo dapit nga mga lugar ug unta amping mong tanan. Love you all.